Gusto ko nang baktason ang siot na dalan sa gugmang way katapusan. Kaysa dihang ikaw ang pirmi kong makitaan. Bation ko dayon ang tinaguktok sa ilalom sa akong dugang. Kakulba nga way sama ug kahingam nga di matuknan. Diyos sa ikaw alang kanako, pinangga, gihigugma ko ikaw. Nalitok ko kining mga pulunga tungod sa kadako ug dili masukod nga paghigugma ko kanimo. Kung may gahumlaman ko unta sa pag-umol sa laing kalibutan, gamon ko dayon aron didto wala nay laing binuhat nga makasud-ong ug makatukyo sa imong katahuman. Gusto ko ng tanang himaya ug kalipay atong salud. Tagayo nato ang bino sa atong pagminahalay. Isaad ko kanimo nga ikaw dagyud ang akong mahalon ug panggaon. Ug sa matag pamasibas sa sayong kabuntagon, ikaw ang akong lantawon. Busa pabotong ko ikaw aron magkatagbo ang atong talikala sa pagminahalay. Panggaasya. Wala ko damha ang rosa sa tanaman sa mga kabulakan, nga akong binisbisan gipangga o giamumahan. Gipangahasan mo sa pagkutlo ang nangalimyong katahuman, sa masabuyog kidimdim mo ang dugo sa iyang kahimayaan. Tungod ba, bahandianon ikaw gitinguha mo ang katagbawan, gidala mo sa halayong dapit aron lang imong kapahimuslan. Gipanganti ko nga makigasdang kanimo sa panggubatan, wa mo hisabti unsa ang kapait o kasakitan ning dughan. Nalupig mo ang gingharian ning kabus kong dughan, kay nabihag mo ang prinsesa ning nagbangutan. Dawaton ko ang mapait nga maamguhan kong kapildihan, lamang mahala ug panggaasya hangtod sa kahangturan. Malig-on na unta ang bantayog sa among mga panumpa, mga sad akong gimahal o giampingan, gipakamutya, hinaot higala unta dili mo siya pagapdagmalan, aron walay luha mo dagayday sa iyang kaapingan. Pastilan gayud pagkasakit nga palandungon, nga ang minahal ko agakon sa laing mga bukton. Kawang ang mga damgo nga hapit na magmabungahon, wala na'y kahum ang tanan magmatinud-anon. Palihog yung taon, mahala o panggaasya, sama sa pagmahal o pagpangga ko kaniya. O gayaw gayo din taon dagmali o pahilaka, aron dili ako manganti sa balaan kong gugma. Ang tanan kong kasakitan o kagulanan, ning kasing-kasing kong samaran, pagkatamison ko na lamang ang tanan, dawaton ko ang mapait nga kapalaran. Mao nga ihangyo ko higala, palihog mahala og panggasya, pangga og panggasya, mahala og pangga in taon siya.
kinabuhi sa tawo, bisan kini napuno sa kalisdanan, mga kraiyang problema o kasulayan magian. Apan kini ang atong instrumento aron kita sa Dios magkinabuhi ug siya ang atong makauban. Mga grasyang gihatag nato apil ang kaluwasan ug kaugmaong gipangita aron siya mabatunan. Kalipay ug himaya siya ra ang mag-uban. Bisan may utlanan ang kinabuhi karong nabatunan, pero kita wala gipasagdan kay gihatagan kita og lahing kinabuhing huway utlanan. Lawas ang mamatay man, pero ang kalipay magpabilin man. Maghari ang kaluwasan ug ang kinabuhing dayon sa pikas atong mabatunan. Akong ihalad kanimo, kay ang akong dughan wala kasabot kung giunsa nimo. Pagkanindot gayud sa akong adlaw, basta ikaw mo tan-aw sa akong pagduaw. Ang imong pahiyo morag bituon sa akong pananaw, hayag kaayo morag adlaw. Imong gihayagan ang akong kangit-ngit nga dalan, sa imong pagmata morag pulawan. Ang imong tingog morag huni sa akong dughan, tanan nimong ipamulong ni pahupay sa akong dughan. Lami kayong paminawan, murag awit sa kaadlawan. Sa imong pagtanaw ako namugnaw, akong tuhod nangurog murag di nakabarog. Sa imong pagduol ako nahasol, ang akong kaugalingon akong gibasol. Niduko intawon ako kay naulaw, pero sa imong paglakaw ako nang hupaw. Sa imong paglayo ako nasubo, sa akong mga mata luha mitulo. Kanusa ka ikaw maako, para akong dughan mahupay sa imong gumang tiunay. Ug sa imong dughan ako mo pahulay, sa mga adlaw na ako gilaay. Apan ako gadamgo lang, ug sa akong danggo ikaw lang ang tanan. Apan kung kita gayud ang magkauban, sa kahitasan akong pasalamatan. Gikapoy nako. Kung maingon ko nimo nga gikapoy nako, wala ka na nagpasabot nga gikapoy nako paghigugma nimo. Dili man jud kapuyon ang kasing-kasing. Nahadlok ra ko, kay base na pod masakitan na pod og otro. Dili na unya kayanon. Maong makakapoy ang paghigugma. Maura siguro ning bisyuha nga dili makatagbaw, ug dili makakapoy nga buhaton. Nakaingon ra ko adtong mga butanga kay gikapoy nako pagsabot. Gikapoy nako sa paghilak, gikapoy nako sa pagdahom, gikapoy nako sa paghulat, ug labaw sa tanan gikapoy na ang masakitan. Migtuo ko nga maistorya na sa usa ka tawo kung iya nang ibuhat ang tanan. Pero kung wala gihapon, maong sa kinatapusan dili na kayanon. Maong sa dili pa paistoryahon ang imong hinigugma, pangitaa ang paagi, kay dili tanang oras dapigan ka sa panahon. Usahay, samtang nagulat ka sa imong saktong panahon, nawala na di ay ang tawong para nimo. Ug usahay kanang wala na nimo gidahom,
mauday ang makabag-o nimo. Ug makaingon ka, mas maayo gani akong gipili ang saktong tao kaysa magbulat ko sa saktong panahon. Makamingaw ang mga panahon nga naa ka makahatag nako og kalipay. Kung mahigugma ko sa pag-usab, yan ang mabatian ako nga ikaw na gyud ang akong gimahal. Hay, nakaingon ko sa una, ang kalagyo sa lugar mauray makalagyo nato. Pero karon apil na sad ay ang gibati nato ang duha. Usahay gani gibati nako nga wala natika na ilhan. Murag lain na atong mga kalibutan. Na ay mga butang jud nga sa sinugdanan ra ang kalipay. Moabot jud ay ang panahon nga makaingon ka nga sakto na. Sakit na manggod. Tungod kay nasakitan na ka, nakuhaan ang mga oras na unta gigugma panimo siya. Usahay kinahanglan undangon na para mabalinguhan niya ang mga butang nga gipangbuhat nimo. Ug para niya wala na siya pakialam. Unta dili maabot ang mga oras na mawalan ako og panahon para nimo. Kay dili ko ganahan nga imong mabatian ang akong nabatian karong panahona. Karong sa panahon nga ibaliwala na ko nimo. Usahay kulang na imong oras para sa imong hinigugma. Dili nimo mabalinguhan na ana di ay laing mingbuhat sa mga butang nga ikaw unta ang mubuhat para niya. Og wala ka kabalo na ana di ay laing mga tawo milihok o mingbuhat para pulihan ka sa imong pwesto. Kaysa binagsa na tong mga sayop nga gibuhat na ay mga butang o mga tawo na nga wala diri kanato. Buwan kanto sa Hunyo. Dugay na karon. Nadawat ko kining suwat. Suwat sa pagpalipad sa kong itanyag kay matod mo. Wa pa kanimo ang giingon kong agugma. Bata ka pa. O kinibutanga wa pamasuod sa imong nauna. Apan ako nagtuo nga ang tao mo lampo sa tinguha. Uban ang pag-antos. Pailo. Gipadayon ko ang paghalat. Bisan sa mga kalistanan. Bisan pa sa hugot mong pagpalipad. Gani na yung duman ko pa. May mga higayon nga ingon sa di kita managkaila. Makadaghan nga higayon nga ikaw nasuko ka na. Makadaghang higayon nga imo akong kiinsulto. Apan bisan sa imong mga pag-ayad, wa ko igsapayan. Kalipay ko nang makita ka. Ikaduhang suwat nga imong ipadangat ka na. Nagbatbat sa imong kaligutkot sa akong gihimo. Matod mo, gahay ako go. Di ka sabot. Og nasilag ka sa akong gibuhat. Mituhok ka na ako ang katigtas sa imong pagpalipad. Nakahukom akong mupahilan. Niadtong higayon na misugon akong mahay sa akong kaugalingon. Ngano pang gikakita ko ikaw? Ngano pang gitun-an kong akong kaugalingon sa paghigugma kanimo nga diay? Di ko man ikaw maangko. Kana. O, gusto ka. Di ako angay ning tanan. Kahawa magkatakdo ang dahan nga atong gisubay. Piniyong ang mamata, gipalayan ko kining dapita. Way tumo, diha ang pamasin, diha ang pamahala. Kung unsang dadangatan, panahon day mag-ikot. Ang mga adlaw, malinaw nga mitumod sa kasampan. Duha ka tuig ang minabahay. Hapon kadto, Oktubre 4, adlaw nga labing bililhon ka lang. Adlaw kong natawa. Nadawat ko ang imong suwat pagumusta. Wa ko hisabting akong kaugalingon sa hilabihang kalipay. Nipauli ako,
Apan unya hiabdan ko ikaw nga gihiusa sa lalaki nga suod ko sab kahigala. Ngano? Ingon ba din kapintas ang aking kapala? Kini ba ang kantis sa akong pag-antos? Nabati ko ang bagting sa lingganay. Timaan nga di na gyud ikaw maako. Apan way angay ikahisag mo. Kay wa ka may gisaad di panumpag ka na. Tipigan ko kining imong mga suot. Himong handumanan nga sa buhing kamaturan gikabagat ko ikaw, gikahibalag ko ikaw, ang usa ka babay, ang usa ka maylin, larawan sa maidlas nga panahon nga bisan sa mga damgo, wa ko gyud maangkon. Dili masukod ang ibati na ako karon mahal. Sa kadugay sa panahon, ikaw rang akong gihandom. Sa dihang ikaw na akong makitaan karon, way sama ang kalipay sa akong dughan. Kalipay nga gahatag og kadasig. Pero wala og gadahom. Mismo sa adlaw nga ikatakdang magkita ta. Matabunan man di ay og kangit-ngit ug pagdagom ang kalipay na akong nabatian. Mismo sa akong mga mata nakakita ninyong nagmalipayon. Malipayong nagpahugno sa akong kalibutan karon. Kauban pero ay hinungdan nganong imo kong gipasakitan o gibiyaan. Mismo sa akong atubangan, kamo nagmalipayon. Kaingon ko magmalipayon na ta. Kay magkita na tang duha. Mahal, nganong inani man, asa naman ay itong imong gipangsaad, nga kitarang duha sa dayon. Mao ba ni mahal? Mao ba ni imong idalang regalo para nako? Regalong nagpaguba sa akong dughan. Mao di ay nalahi nakakaron. Kay siya naman di ay naghari sa imong dughan karon. Anong sa kadugay sa panahon, mubalik pa di itong inyong kagahapon, nga siya ra ang nagatiman sa inyong kagahapon. Oo, ako ra itong nadawat inyong kagahapon. Kay nakaingon ko, imo na siyang gilubong sa dayon. Pero wala ko kabalo. Nagkadugay, nakabalik na ito inyong kagahapon. Mahal, sa mga luhang ipatak sa imong mga mata karon, imong ipakita diri nako, napabilin di ka sa inyong kagahapon. Mahal, sakto na, igo na, bisan sakit dawaton. Akong ihatag ninyong duha ang dayon kung asa mo magmalipayon. Sakit sa akong dughan nga magpalayo ka kanako. Apan wa na ko'y mahimo, sa luha na lang magpatulo. Pilit kong dawaton nga napakyas ang atong gugma. Naluad sa kasakit kay wa mo na tunggang akong pangaliya. Ako na lang ang mulakaw. Antuson ko ang mga kamingaw. Kay imo mang giluipan. Gisamaran mo ning dughan. Lahi nagigas sa una. Kani adto paraygon ka. Karon maglikay-likay na ka. Sama sa walagi gugma. Magpalayo na lang ako. Kay maumay kalipay mo. Siya na lang ang mahala. Kalimti ang sugulanon tang duha. Sakit unta sa akong dughan, nga ikaw ang akong talikdan. Apan kay kalipay mo man, dawaton ko na lang ang tanan. Pakyas ang akong damgo, kaysa hangin gianod-anod. Karon nuntan ko na lang ang disog ni anang panganod.
nga nagsalimbong sa kanap kong pananaw, kay gisanapan sa luha ning mga mata kong naglugmaw. Nindot kayo sa kung ikaw ang mapilian. Ako ang gibiyaan tungod kay ikaw ang napilian. Ako siyang giampingan. Busa ampingi pod siya. Palaboy ang pag-amping nako diha niya. Bisan atong buhaton ang tanan. Usa ra gyud ang mapilian. Dili nako siya mabasol. Kay ikaw ang napilian. Kay ikaw man ang ipili niya. Pangayoon ra nako diha nimo. Kanang ampingan nimo siya. Ang pagpili niya diha nimo mao ang dili mabayran. Naay nangandoy unta mapariya nimo. Way lain kundi ako. Oo, ako. Ako ang naghigugma niya. Ako ang wala na anad kung wala siya. Ako ang nangandoy mahibalik pa siya. Pero wala. Kay ikaw naman ang napilian niya. Kay ikaw naman ang gigugma niya. Usa na lang ako kabahin sa iyang istorya. Ang kagahapon iya nang gilubong. Aron dili niya madala sa iyang kaugmaon. Palihog intawon. Unta dili nimo siya pahilakon. Unta dili ikaw ang hinungdan sa pagtulo sa iyang mga luha. Matag adlaw, ako siyang ipakatawa. Ayaw pasagdai maabot iyang kaguol. Busa ampingi siya. Kay dili ko gusto iyang maagian. Ang giagian ako karon. Gaantos sa kasakit. Napugos pagtulon sa kapait. Tungod sa gugmang dili mapalit. Minahal kong gugma, gumikan sa dili maantos nga mga kamingaw. Gitagik kining balak, tinukmod sa kahidlaw. Ning kahidladman nga pangandoy way pagkaugdaw. Ang imong larawan maoy iwag sa akong pagtula. Aniya ako karon ning paraiso giliminan sa kangit-ngit. Sa akong paginusara nagpasunding panagway sa kasakit. Mga dagom sa pagduha-duha kining kalag mahulgaon. Kahapagmon kining akong lampara sa paglaom. Apan kining akong gugma kanimo way butang ikatandi. Kay andam kong ibugti kanimo kining kinabuhi. Nasayod ang langit, ikaw lamang ang pugtong gimithi. Gihimong landaman sa akong pagkabuhi. Ikaw ang tanan alang kanako. O akong pinangga. Mahimong way bili kining akong kinabuhi kung ikaw ang mahanaw. Diha kanimo gibubo ko ang tanan nga pagpangga. Ihalad kanimo asiroy pagbati huway pagkatunaw. Ikaw ang harang nga gipangandoy ko sa kanunay. Ikaw ang Diyos ang manulunda sa akong langit. Ang imong katahom kabuutan wagas og tiunay. Tambal sa kamingaw, maghuhupay sa akong kasakit. Asa nagsugod, nagbag-o ang tanan. Katong di na ako ang sulod sa imong dughan.
nganong wa ka gasulti sa sugod pa lang. Ako ray kinahanglan, pero siya imong mahal. Asa nagkulang ang pagikugma ko nimo. Tanan akong gihatag mabati lang nimo. Anong wala ko kabantay nga dili na ka. Ako'y pirming naa, pero siya'y gipangita. Pero kung lipay ka uban niya, dili na ako pugson pa. Ang ako lang hangyo ngadto niya, di ka pailakon, ug ampingan ka niya. Karon nagsugod ang pagpamakak nimo. Ang imong giingon nako, ako gipangga mo. Nga nang wala ni tug-an nga naa nay uban. Gigakos ko nimog taman, imo rasad gibuhian. Pero kung lipay ka uban niya, dili na ko pugson pa. Ang ako lang hangyo ngadto niya, dili ka pailakon, ug ampingan ka niya. Wa na ko damha, diri ra tataman. Ako man to'y una, pero siya ang nihuman. Klaro manggod sa imong mga mata, ug nganong gipili mo siya. Lisod gyud labanan ang dili para sa tuwa. Di na nako pugson, bisag ikaw ang akong gihandom. Kay lahi imong gusto, siya, di ako.